Gitambagan ang mga nagkadaiyang departamento sa Cebu City Government nga unahon lamang ang mga mas importante nga mga gastuhon ug mga proyekto tungod sa posibilidad nga maminusan ang 100 billion pesos proposed annual budget sa Cebu City alang sa tuig 2024. Matud pa sa chairman sa Committee on Budget and Finance nga si Cebu City Councilor Noel Wenceslao, katunga na sa 36 departments ug offices sa Cebu City ang nakapresentar na sa ilang tagsa-tagsa ka budget proposal. If in case we will lessen the annual budget proposal of 100B, so at least we know ug unsay angay na mo nga kuhaan. That's why from their end, muna akong giingon nila. And they have to prepare for that. Dugang ni Wenceslao nga lakip sa mga angay hatagan ug prioridad ang sweldo sa mga trabahante, repairs ug maintenance sa matag opisina, ang pag-upgrade sa mga gadget ug gamit sa opisina, flood mitigation plan sa syudad ug road opening projects. Gitakdang ipahigayon ang katapusang budget hearing ugmang adlaw. Sa laing bahin, giklaro sa City Councilor nga wala pa naaprubahan ang 35,000 pesos nga Christmas bonus alang sa mga empleyado sa Cebu City Hall. 10,000 pesos sab ang gipropose nga bonus alang sa tanang job order employees sa Dakbayan. Nagkanayon si Wenceslao nga paningkamutan nila nga mahatag ang maong bonus sa wala pa ang December 25. It needs a collective decision of the whole council. And in deciding, we need a majority vote. So, di pa gid may kasulti whether to approve it, the 35 or less than 35, because we have to deliberate it sa council. Basta that is the proposed. Kinahanglan, before Christmas, ato na gining ma-approve. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.